guys, madung adlaw o madung gabi, madung buntag. So, madung buntag man dari sa Pilipinas karon. Alas 4. So, di na itong pansit guys. Kanton ka po siya ng daggo. Magluto lang. Saba po ni mga irua ay. Ano siya kanton nga murag. Kasi siya na. May nga ganahan sa mga customer. Ayan, pansit. Tapos tayo adobong sitay o sitaw. Yan nagatihang natamis na saging saba. Yan nagatong ampalang niya guys. Oh. Sulami ka doon niya guys. Manilap mo sa kalami ani. Okay. Yan na itahang nilatamis na saging. Bicol Express. Adobong sitaw. Pansit, palayang bitin, ginatay munggos nga tinunuan. Siya guys, bubukad na daklang kada siya. Guys, nari ko dari sa opisina sa barangay. Salamat tayo ko di yang YouTube channel Ulanga TV. Kuha siya pag umangkon ni Inday Bambina. So kailan mo maging Inday Bambina sa DWHP. So salamat ka din ning sekretary po di ang nagkaon sa banana. Wala na, hurot naman. Ay, salamat Ate Ruben sa saging. Please subscribe my YouTube channel. Ulanga TV. Nice po na siyang mga video guys. Makita niyo dito sa Inday Bambina. Pabisita lang po sa iyahang YouTube channel ni Ulanga. Salamat, I love you. Followers ni Just mga Burato Vlogger, agihang mami. Ako mama. Shout out sa iyang mami. Ang mga Buratos pamilya. Kalabi na ko ni Florami Bulana, Tiri Bors. Iyang mama dani. Aghan. Gihurot. Diyan guys, kaya naman ko yung sobra lagi dito sa display. Nagsuri-suri na lamang ko. Panginabuhi sa Pubring Probinsyana. Thank you, I love you. Salamat Ate Ruben. Bye, love you. Mas kada kanto na mo dari guys na yung mga kuan CCTV. Inadili na mo ka. Ay, ito as briefing on. Di na makita na dyan yung mga krimen kay kadto mga nang labay ug mga unsa diha to ay makita dyan na diha Pinangita bitong ngay diri dapitan. dari. Baboy. Mga anib man ay didto man is babaw. Sa uyapan man ni dapit. Gani. Kani sa briefing ni. Adili kapit sa kuan. Didto na ilas kuan tural ba nga tindahan didto. Ilang sa lume. Mga ni barangay na mo dari guys nga pinakadato sa tanang barangay sa Uslob. Kada kanto na CCTV. Boundary to boundary. Boundary to boundary. Tanawan ra jud. Ay didto to awal unay taos briefing. Na briefing dara. Pero sa briefing mismo sa didto na sulod. Sa Oslo man to Sa barangay wa na. Mo tabog na ano makita ta po didto. Ngine yung mga kaskasiro ba? Gale, makitan. Dito pilan niyo. Tapos ko ano si Minard wa. nay maligya ayo ganang siplak. Noel.
Kato na kay yelo. To Raymond. Raymond. Ano sulod das rimo no. Agna ni dahay si Jennifer dad tuwa sa ratuya ha. Manok. Lain ni agi yung jeep mo. Aw da na dapit. Ano alas kere na nirani. Ay wa sa naninda. Awa na ninda. Mingaw ka jug briefing oy. Mingaw. Dire ang alas. Mingaw pila alis walay mga tao. Iyuhang barangay no. Makita gi ay pagkumpiyansa sa dalag mga uyab nga dili nyo. Na may sakay-sakay sa motor. Dili mo nyo. Kita juga. Asa palain mo. Tuas ko ano namutulog kahoy sa to dapita. Kanis siya kay kanila hang sa daycare dapit. Agsam o. Didtos kang kuha. Ay hala na di abot ti didto. Oh, boundary gani. Layo ha. Sus, ma-review jud ay ang mga krimen jud. Kana wala pa jud naman nakita ng Baboy diri. baboy. Ang labay. Nahala kay malangan si Ruby Provinciana manuri pa og saging. Bye-bye. Bye. Salamat. Bye. Good luck. A few moments later. Mamasil, sakit ra ba na mamasil ng bunal? Lami oy, lami ng bunan. Sakit na oy. Lami ang bunan. Tamis. Kuno ko kay maigo yan akong kanuha. Tamis kaayo. Lami ng bunal, okay? Dito ko na ha. Okay, sa ano? Malay sa ko. Balitok ba? Okay, muna. Putol na naman ako ng dinahon. Uyog ko, kay sa ano? Kat-kat ang unggoy. Yalay ko ato iped. Sakaw na to. Lakong ko. Ay, Hello ma'am, ganihara na human og paninda alas. Ha? Wala man. Naginom ako og energy drink. Bitaw na ginom ako og vitamins. Pahuway ra ko diha. Ganihara ma'am na human og paninda. Manay buhat ako guys sumanog. Paninda. Kaya ko ang bag o diya. Salamat Ansan Lanton. mag-inis lang ko. Maghalay pa mo ko. Dali bi. Ali bi. Ato na lang tas kuanta balay ta matulog. So guys, kanang pag manag paninda, kaya naman ko yung nasobra lagi nga mga banana ay may tamis bitaw nga saging ang gisuroy dito sa kuan sa barangay hall dito sa mga nagtrabaho sa barangay. Sa paghuman guys, kaya nahuman ko wa pa may alas 8 nahurot naman naghang paninda. Dito na naman kong trabaho dari pikas kaya rong kamay na naman ko trabaho ugma makapahuway na ko Sabado. Naman ako guys, ang sundang mga nilos. Hapon isang pa. Kuanan kayo simba kong makakuha ni. Ay, no ko guys, grabe.
Ang purma guys, mura na ko iring sungkaban. Kami sa sudan kay na may gamay nga nabilin ang luoyan, gamado naman nabilin no. Pero nagkaon na sa ganihang buntag guys. Lami. Bicol Express lami kado guys ja. Wala ko naka-video sa mga sudlanan kasi Nicole may nang hipo sa sudlanan na gipanghugasan na niya daan niya. Humani jang gi painitan dadto adlaw. Nakang istanak mo. Kuha nang ista ni Mambita ni kuha na. Naurot ay. Sold out. Pero banana sweet banana. Aw. Mao gali ipang mirinda dito ang gisuroy na sa kuan, barangay. Naman na malit sa barangay. Salamat ko sa ulanga ni Learn Abrion, maining palit sa kuan mga nagtrabaho dito guys. Hala nalipay ko guys kay kahang mga buwak nga namuwak na tanan na. Pero ag puti dadto. Naku maggilis ka og kuan nag-ibo-bo diha ha. Kanima ba? Hagsa una ni. Di na mo hagsa anak. Ako nang gituyo kay anang gituyo kay rumo kuan na sa landong ra diha kay init na ta. Init na gali diri oh. Naghanap ka buwak guys ha. Hala nasunog si Janak. Luya. Isilong ang taon niya kinasunog. Wa si Janak padaplin. Kadang banda di ka na. Uy, 100 ni mo bayaran pa. Kay negosyo. Pila ko daan 50 nya kaduha naman kakuha. Kani buntag sa order. Kang Nicole sa order. Utang ha. Duha ka order nga kuan. Break tara maling ni Belen kay gamay na lang kayo. Si Nicole kuha kanya sa order. Praso sa order mo kanya buntag. Magbayad ka kay negosyo ni. Katawa man ka. Katawa. Negosyo. Mga kaon naman mo na sobra. Ito guys, na gamay maguna sobra. Pero sold out yung datang paninda. Daghang kado to. Nay, tinunuan nga munggos. Agang palaya nga bitin. Salamat ikaw sa ning order kay nipalit sa pagkabuntag yan. Ning order na po ning balik siya kay gilamian. Dili mo ko pait na. Salamat kadto sa katuning balik og order ganiya gihurot jud ni jagang palaya. Nanam ko yung mga ista kahara man gipanggawas ni kay kuan ka nang nagka-Lunis. Sarado atong tindahan kay magluto ko na ipista ang pagbigyan tong kuan guys kanang viewers man sila sa mga mulato vlogger nja. Kanang pagbigyan po siya na nga magpaluto. So muluto ko kadlawon sa Domingo man wa tay baligja nagka-Lunis, Martes na tapbon balik. Saka di man ni madaot ni mga tanom na tanom. Tong utanon kani murag di siguro ni madaot ni kay bag-o man ang abli. Saka guys mo paway sa ko karejut guys kay mo lagi nagikan po ko spikas. Kaya namutod ko dito sa mga mansanitas.